Malingaw na ka? Naapagyud kay chance nga makadaog og brand new car. Niining tuiga sa Pasigarbo sa Sugbo, dili lang anaas sa mga hurado ang gahom sa pagpili kinsay mananaog, kay aduna nay partisipasyon ang mga online viewers, pagpili pinaagi sa online voting. Ang nakanindot kay ang swerte nga online voter nga nakabutar sa winning contingent aduna pagyud tsansa nga makadaog og brand new car nga i-raffle sa Kapitolyo. Sa tigom sa mga mayor ni adtong Agosto 9, gipasabot ni Gobernador Gwen Garcia nga ang maong botos gikan sa online streaming audience mo comprise sa 20% sa total score sa mga contingents ug ang laing 80% maoy magikan sa mga hurado. Matud sa gobernador nga gituyo kini aron patas tanan ang mga contingents ug mahatagan og tsansa kadtong mga dili ilado nga contingents kun ganing aduna nay personal preference ang mga hurado. Mao ni ang unknown element. How the audience sees it. Lahi man tong mga experts in dance, lain mo pud ilang tinan-awan. Pero after all, a festival is not only to please the judges. Mind you, it is to please the audience. A festival is not for the judge. Ato lang nigi competition kay aron manindot ng inyo maningkamot mo. I-competition ni nato mo nang kinahanglan natay judge. But a festival is for the public. Para na sa katawhan. So tagaan na tugtingog ang katawhan nga nagtan-aw sad. This will democratize and level the playing field. Gianunsyo usab ni Garcia nga gawas sa brand new car nga grand prize. Aduna pay unyay mga minor prizes nga idugang. Aron makakwalify sa raffle, kinahanglan ang online voter makatan-aw sa tanan nga mga performances ug makabutar sa tanan nga sets hangtod matapos kini. Adunay napulo ka set sa contingents ug inighuman og perform sa matag grupo, mo flash sa screen ang QR code o online voting link diin adto mo fill up ang mga online voters sa ilang paborito nga performer. Sa maong meeting usab, nag-strategize na ang mga mayor kung unsaon nila pagkuha og mga online voters kay magmontar sila og watch parties sa ilang mga lungsod o dakbayan. Gipasalig usab sa mga telecommunication networks sama sa PLDT o Globe nga moabag sa maong platform pinaagi sa pagpakusog sa ilang mga signal. Samtang ang dito manghatag og mga libre nga mga SIM cards nga adunay libre nga data. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.